Gisugda na og impound sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda ang mga e-bike nga wala pa marehistro sa dakbayan sa Talisay. Sayran ta sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, sugod karong adlaw, striktong gipatuman sa City Toda ang ordinansa nga nag-regulate sa mga e-bike diha sa dakbayan sa Talisay. Kaganihang buntag na pulo ka mga e-bike ang na-impound kay walay mga rehistro. 8 niini ang pampasaruan ug 2 ang gigamit nga pribado. Sa intersection sa mga barangay Tangke ug San Roque, gaatang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda sa nangaging mga e-bike. Atol silang operasyon na nausap ang presensya sa Talisay City Police alang sa seguridad. Ila silang gipangsita o gipangitaan sa mga rehistro ug ID. Usa sa nasita si IG Ganagang kinsa 2 ka tuig nang namasahero gamit ang e-bike nga walay rehistro. Walay ID nga magsilbi unta niyang lisensya. Matud niya nga plano unta niya nga karong adlaw magpa-drug test nga usa sa rekisitos aron magpa-ID. Apan matud niya nga part-time lang niya ang pagpamasahero sa e-bike maong maglisod siya sa pagpangita og oras nga makaparehistro. Opa. Nga naman. Okay, napik ang trabaho mo ko. Kasi kulang naman lang nimo makaparehistro ka. Drug test. Drug test. Kunos ara man ka nagsa-drive? Dugay na. Ano nga pa ka nagsa-drug test mo mga 20 years? Trabaho po mo ko. Kargador. Kargador. Nya sa manigaw ra sa mag-drive og bike guy. Kuan, mga hapon na. Tapos na pero karon lagi buntag nag-drive lagi ka. Kay absentan mo na ko. Wala ra hinuon pamultahauna si Ganagang sa kalapasan niini nga namasahero nga sleeveless o gachinelas lang. Samtang mihangyo si Saturnino Yumel, 68 anyos, nga dili lang unay impound ng iyang e-bike. Kay karong buwan na lang niya napalit ang iyang e-bike ug gisugda na niya paghikay ang pagparehistro ug paglukat og ID. At pa paningon sa adlaw? Oo. Kay bago pa man siya rin nagpalit na kung akong e-bike. Ganun karon ba man pagka nagasikaso? Pila ka tuig naman ka nagkuan? Mao lagi bago pa ning napalit na ko. Ako. Oo. Kunos ara man eh. Karon pa ning buwan na. Gipasabot ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga napupos ng 6 ka buwan nilang tagal aron makalukat og ID ug makaparehistro ang mga e-bike drivers subay sa nalatid sa ordinansa. Lakip sa kinahanglan motuman niini bisan kadtong e-bike nga pribadong gigamit. Human sa ABC meeting kagahapon nga atong gipahibaw sa atong mga barangay kapitan nga niabot na ang panahon nga mo conduct na cooperation. So human sa kong pagpahibaw kagahapon, ato din gihimo ang operation karong adlaw. While nag-process, dili lang sa gitna. Dili sa gyud mo drive. Dili mo drive ug di padaganon. Right now na lang is naanay ordinansa, then nakastorya na ug naka-seminar na tanan, and I believe City Toda is doing a implementation. Mato di Tumulak nga wala pa pahamtangi ang mga e-bike drivers sa ubang kalapasan gawas sa rehistro ug pagkuha og ID niini. Sugod karong adlaw, amo sang gi-implement ang bag-ong taripa sa mga violation. Like for example, kining e-bike nga among nakuha karon, ang atoang tuwing ani is 1,005. Unya plus ang violation niya nga 500. Oo. Plus kung di na nila makuha ang ilang e-bike karong adlaw, ugma na nila makuha, charge gyapon og 200 ang storage. Hinuon alang sa ubang mga e-bike driver nga nakatuman na dakong tabang ang lagda aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug sa mga nagtinarong usab nga mga e-bike driver sa ilang pagpamasahero. Pasalamat sa ko nga si Joy Tumulak nga ang mga e-bike tungod sa kadaghan nga e-bike may sakyan sa mga drugs. Depende na nila kung unsa na sila. So para nimo mas maayo ni kay para usa para safety? Para safety o kanang kalinaw sa mga e-bike kay dagag ibadlungon. Sa ang maong operasyon sa City Toda pagsita sa mga e-bike ang himuon na kada adlaw ug kalit-kalit nila kining himuon diha sa mga barangay nga adunay nagdagan nga mga e-bike. Sa 4,000 kun kapin 4,000 ka mga e-bike nga nagdagan sa dakbayan sa Talisay matud sa City Toda nga kapin sa 1,000 pa lang ang nakaparehistro. Ses? Dagang salamat, Fem Marie Dumabok.